Ingon niini ang kalipay nga makita sa panagway sa mga tao nga nakadawat og mga gasa gikan sa Kapitolyo pinaagi sa gipaygayon nga caravan o provincial government services. Kalipay nga dili matukid, kalipay nga dili kabayran, kalipay nga gipaagi usab sa pagdagayday sa mga luha. Sama na lang niining bata nga si Roda Abadies, 3 anyos, kinsa adunay espesyal nga panginahanglan. Dili man niya mapadayag pinaagi sa paglitok sa mga pulong ang tumang kalipay nga iyang gibati ni adtong higayuna. Apan ang maong kalipay mianina diha sa iyang panagway. Kini ilabi na dihang giduol siya o gipakig-istoryaan ni Gobernador Gwen Garcia. Niadtong Disyembre 7, ang katawhan na usab sa una o ikaduhang distrito ang gihatdan sa mga gasa gikan sa Kapitolyo pinaagi sa ikaupat nga round sa caravan. Ang Kapitolyo nakigtambayayon sa ubang mga ahensya sa gobyerno ug ilang gihunahuna kung unsa pa ang mahimo nilang mahatag ngadto sa mga Subuanon. Ilabi na nga ang Subo maoy numero 1 ug labing dato nga probinsya sa tibuok nasod. Buot ko nga kamo muingon mutuo mi kay nakatagam mi sa panerbisyo, sa tabang, sa pag-amuma sa Cebu Provincial Government. Umuingon mo, garbo na mo, kay kami giatiman sa probinsya sa Subo. Dito sa ikaduhang distrito, ni anang adlaw gihapon, laing nakadawat og gasa mao si Pachini Marie Vismanos, 23 anyos, tagalungsod sa Buluon, kinsa adunay kondisyon nga gitawag og focomilia. Inspiring og makabilib gayud ang sugilano ni Pachini, kay bisan pa man sa iyang kahimtang, nakaya niya paghimo ang daghang mga gimbuhaton. Inani ko daan sukad sa akong pagkabata, pagawas din ako kay gipangalaan ko sa akong mama og teddy bear. Nakatungha og nakatapos siya sa elementarya ug pagka-high school nikuha siya og alternative learning system ug ang session diha ra gipaygayon sa ilang balay. Okay naman sad ko sa ako ang nakabot nga nani. At least kay bawon ko musuwat, mubasa, mo kwenta. Ko lang gyapon ko nay nani ko. Ang kakulian sa iyang panglawas, wala makababag kaniya sa pag-atiman sa iyang 62 anyos nga inahan nga na-stroke. Siya usab ang magpakaon sa iyang mama. Ang sama ni Pachini naghatag og paglaom alang sa ubang mga Subuanon nga bisan pa man sa mga hagit sa kinabuhi, dili magpakawala sa paglaom ug atubangon kini nga puno sa kadasig. Dakong kalipay gayud alang ni Gobernador Garcia nga mogawas siya sa iyang opisina sa Kapitolyo ug makahimamat ang mga Subuanon aron ilang mabati nga sila giatiman ug gihatagan og prioridad sa kagamhanan sa lalawigan sa Subo. Kay alang kanako importante kamong tanan matag usa ka ninyo. Sa tanang higayon ipanikamutan nato nga makapaabot gayud kita og serbisyo labi na sa labaw nga nagkinahanglan nga mga Subuanon. Sheila Gravinas, Balita sa Subo.